Hello mga bagikan ko uh, ikan ko nag-print ma-print og t-shirt niya. Gutom naman nga gamay pa tag tulog mangita sa tag kan-anan diri. Asa ta mangitag kaon. Ina ko diri sa building taas kayo. Dagat. Dagat na sa liyo. Tara mangita tag kan-anan. Let's go. Naunta ninyo mga bay. Natay pagkaon diri nga yellow rice. Sausawan. Yellow rice. Fried egg. And siomai. Siomai. I-try na to ang ilang siomai. Naunta ninyo. Ay kabaw ni lupad. Kutsarag tinidor sa karon ha. Naman ta sa kuan gawas. Grabe kahang. Kabaw mo gamit na yung mananapa. Kaon. Ngaon ta mga bay. Hang malay na yung susa ko nakuha. Siomai atong sudan o fried egg with a yellow rice and little vegetable.
Gikan ko nagpa-print og t-shirt mga ba. Personalized t-shirt and cups. Mugs. Uyog mo nitong lamisa eh. Huwag na. Sorry, uyog itong lamisa. Ako yung mas mga bay ha. Mas. Okay. Kung tangon sa ano yung mukhaon na ba. Ako yung mas. Ako yung facial. Taas kayo ng dili nga building. Ako sa 3rd floor. Lami lang please. Taon lang ko daan kaya ako tulog. Aron tulog ko daan ni kabos balay. Gamay na lang.
Okay. Mga bay. Taas kayo. Ang building, di man makita, no? Okay. Blurred. Wait sa nindot kayo ng view diri sa akong gikanan. Kaya naat. Makita nimo ang dagat. Ang kalawran. Nara. Para sa silong. Taas-taas yun yung buildingan eh. Nagmay naman kayo ang mga tao. Ang auto, mura nagtarak-tarak. Ayan, I thanks God. Busog na ko. Pwede na ko matuwag. Bye-bye. Thank you for watching. Amping mo kanunay mga bay. Salamat sa inyong walay hulong nga pagsuporta. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin at sa inyong undying support. Thank you so much. Shout out to all those of team. Thank you. Bye-bye.